Anay usa ka nagpailang PDEA agent ang gisikop human gireklamong nanghingi sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Talisay. Ang suspitsado gidala pa ang pangan sa Talisay City Police. Apan matud niya, usa siya ka-asset sa usa ka PDEA official. Siluan mayroon din sa report. Sulob ang jersey shirt nga may logo sa PDEA, gikatahong nanghingi ngadto sa mga molupyo sa Sitio Magay, Barangay Tangke ang 48 anyos nga si Nathaniel E. Chavez. Usa sa mga molupyo sa dapit ang mitawag sa Talisay City Police ug naaktuhan sa kapulisan si E. Chavez nga nagbarog-barog. Primero, barog ka na dito, gidukol sa mong kuan, pero ingon siya, watay unay bay, PDEA ni. Ikaw ba na kuan na ta? Wako ni una, watay unay bay. So, ipagitaan sa identity lagi niya, huwag niya ipakita. Dihang ilang gisita, nakuha ng suspitsado ug laing duha pa ka mga uniforme sa PDEA. Apan nakonpermar sa Talisay City Police nga dili konektado sa PDEA 7 si E. Chavez. Among kuanan nga, pakontak sa PDEA, para makuan klaro ba, maklear ba. Wala man gining kontak niya nga, kuan siya. Legitimate niyang lakaw dito. Sa pagpakighinabi sa balitang bisdak sa suspitsado, gitugan ni ini nga asset siya sa usa ka opisyal sa PDEA. Iyang gibutyag nga tagalagtang siya apan mituyo lang siya pagduaw sa dapit kay gisugo siya sa usa ka opisyal sa PDEA nga wa niya nganli. Isuro lang ko dito kay naigisugo. Narigisugo ako manghingi. Kung lang hingi pa ko, kuwan ako, wala ko manghingi. Nagisugo ako dito. Luan Merondina, Balitang Bisdak.